Di kumbinsido si Senador Ronald Bato de la Rosa sa pangatarungan sa taxi driver nga nag-viral sa social media human gireklamo sa usa ka midwife nga taga Marikina City nga gilibot og layo gikan sa Davao International Airport padulong sa venue sa convention nga iyang tambungan. Matod sa senador, miduol lang og kalit sa iyaha ang midwife nga mitambong og convention sa usa ka mall sa Lanang og nagpatabang kaniya kay giingong gibinuangan siya sa taxi driver, mao nga girekomendan niya sa taxi driver nga magpa-blatter aron makaesplikar sa nahitabo. Kagahapon sa buntag gihimo ang hearing sa LTFRB 11 kabahin sa reklamo. Apan wala misipot ang taxi driver, inay ang operation officer lang hinuon sa kumpanya sa taxi ang misipot. Gipasalig sa LTFRB nga dili nila konsentiho ningon ini nga binuhatan sa taxi driver. Apan kagahapon sa hapon misipot ang taxi driver sa Traffic Enforcement Unit subay sa ilang imbitasyon o may explicar ang driver nga igo lang niya gihatod ang pasahero nga midwife subay sa gihatag nga address niini sa iyang destinasyon. Bakit daw dinala niyo sa Victoria Plaza as because sa Brisa na isultihan mo siya nga klaro nga Iwas traffic daw, sir. iwas traffic from airport to asa man kabi wato kag asa man sa agi buhangin wala og pagbuhangin mas traffic dito kaysa Damusa. Pag muna huwag damusa, dito nakakasi hotel, di ba? So, anyway, hindi ko pa nakuha yung explanation niya. Pero kung ganun ang explanation niya, dabuin niyo ko. Balo ko kasi traffic kasi dili.